Para sa mga kabatanunan diha, higugmaa ang inyong ginikanan samtang buhi pa sila. Hinumdumi sa kanunay nga dili sa tanang panahon madungog nato ang ilang tingog. Ipakita ang gugma samtang buhi pa sila. Ayaw tubag-tubaga ang imong ginikanan. Ayaw tubag-tubaga ang imong papagmama. Kay libo-libo ang ilang pagsakripisyo alang sa ilang mga anak. Hinumdumi nga samtang buhi pa sila, ipakita ang gugma kay dili sa tanang panahon madungog nimo ang ilang tingog. Sa panahon nga mawala na sila dinhi sa kalibutan, maghilak na lang ta, maghinumdom sa atong mga kaagi kaniadto. So, mura na, mayong hapon, ug God bless sa tanan.